nindot ang pangutana, ang pulong bautismo or bunyag nagikan sa pulong Griego nga baptizo, nga ang literal niya nga meaning is immersion or ang pagtuslob nga nalapawan ng ulo sa gitawag og tubig. Apan ang maong termino, ang pulong baptizo diya sa Kristohanong termino, wala kanunay para sa ilaha ang ilang kultura, ang ilang pagsabot, wala kanunay nagpasabot og paglubong. Hinunua ang maong termino, ginatagaan nila og pinasahi ang kahulugan aron ipunting sa usa ka lihok or usa ka gitawag og butang nga nay kalambigitan sa pagtuong Kristiyanos. Pero ang problema nga itong mga higala nga mga dili Katoliko manggod pag miingon og bautismo or baptizo, ang ilang unahon na is lubong dayon or tawag ining pasawmon dayon. So kung mauhon di sila makahatag og makahimo og paghatag og insaktong panabot subay sa nakasulat sa Biblia. Ngano man kay daghang mga kapitulo bersikulo diya sa Biblia nga gigamitan og pulong baptizo or baptiste nga wala nang kahulugan og salom, wala nang kahulugan og paglapaw sa tubig. Panalitan. Sa San Lucas kapitulo 11 bersikulo 38, ang paghugas kamot, ang term gigamit sa original Greek sa term paghugas is baptiste. Ato nang mabasa sa San Lucas kapitulo 11 bersikulo 38. So kung atong sundo ng pangunaon na sa mga higala nga mga Katoliko kay gigamitan og pulong baptiste nagikan sa pulong baptizo. So ang ilang unahon lubong na or ang ilang unahon nalapawan na sa tubig. So kanina ang panahon na sa dihang before nangaon ang atong Ginoong Jesucristo, before ni kaon ang atong Ginoong Jesucristo ug ang mga apostoles, nisaon pa na sila tubig. Dili. Ang gigamit nga termino sa hubad ni Bisaya sa pulong baptiste is panghunaw. So again, dili sa tanang panahon nga gigamitan og pulong baptiso tuslob na dayon, nalapawan na dayon sa tawag-an nga tubig ang ilahang ulo. Ikaduha nga panalitan, kanang buhat sa mga apostoles sa dihang mikunsad ang Espiritu Santo ngadto kanila. Ningon ang atong Ginoong Jesucristo ayaw usa ka muglakaw hangtod nga dili kamo makadawat sa bautismo sa Espiritu Santo. So nigamit na pud og pulong bautismo. So kung ato na pong sundon ang pangunahon na sa itong mga higala nga mga dili Katoliko kay gigamitan magpulong bautismo, so buti pasabot o gigamitan og pulong baptizo sa Griego, so ang buti pasabot ang mga apostoles misalom sa Espiritu Santo. Dili. Kung ato ang basahon ang Acts chapter 1 verse 4 to 5, makita nato nga mikunsad, the outpouring. So gikan sa ibabaw, gikan sa ibabaw. So wa nagpasabot nga umingon tag pulong baptizo or bautismo tuslob na dayon. Muna kong yung ganina na kung nato ang sundon ang ilang pangunahon na pag umingon tag pulong baptizo or bautismo tuslob na dayon, kining mga sitasa nga akong gihatag nga panganitan diha ninyo, mahimong masayop sila sa ilahang gitawag og panabot. Muna sa kultura ug kustumbre sa mga Kristiyano na ay mga pulong o mga termino nga gitagaan nilang kahulugan nga gipasubay pud nila sa tawag ining pagtulunan or pagtuo subay sa Kristohanong doktrina. So, muna sa itong simbahan Katolika, pag mingon og bunyag or bautismo, subay sa pangunahon na sa mga unang mga Kristiyanos, mabuti pasabot, pwedeng tusulob, pwede pong hugas. Ang buti pasabot, pwede ang imong lawas malapawan sa tubig or imong ulo malapawan sa tubig, pwede pod nga dili as long as migamit kang tubig. Kay ang paghugas, pwedeng bukbo, pwedeng wisik-wisik, pwedeng shower, o pwede pong day. So, mo na nga dili sa tanang panahon nga mogamit kag pulong baptizo, saon na dayon ka. Then, unsa may panudlo sa mga apostoles kaniadto, so kining dedaki o sa kini ka dokumento nga giuyunan o gisulat gituuhan nga nagawas kini sa panahon around 70 AD. So kining panahon na buhi pa sila San Andres, Santo Tomas, si San Mateo, si San Bartolome, si Simon the Zealot, si San Judas Tadeus ug si Saint John the Evangelist. Kaya ang namata, ang katapusang apostol nga namatay is si Saint John the Evangelist man around 95 AD. So kining dokumentuha, ni gawas ning dokumentuha, nakabalo ang mga apostol. O nya, never ka makabasa sa kasaysayan na gibadlong ni sa mga apostol kining maong gitawag og dokumentuha. So ato ang basahon unsay nakabutang sa kapitulo 7 sa maong libro nga Didache. Nag-ingon, concerning baptism, baptize in this manner. Having said all these things beforehand, baptized in the name of the Father and of the Son and of the Holy Ghost in living water. Katong tawag ining nagdagan nga tubig, sapa-sapa, or pwede po dagat. Pero naigo din if there is no living water,
So kung walay sapa, walay tawag ining dagat, ingon din baptize in other water. If you are not able to use cold water, use warm. If you have neither, pour water 3 times upon the head in the name of the Father, Son, and Holy Ghost. So, kini di ay practice nga pagbunyag, ginamit ang tubig, bubuan ang ulo, bubuan sa tubig ang tawag ining ulo, dili ni imbento sa Iglesia Katolika, kung dili usa kini kabuhat o gawi sa unang mga Kristiyanos kaniadto nga igo lang gi-preserve sa simbahang Katolika karon. So kining Didache is nasulat ni around 70 AD. Nya gisigundaan pa gyud ni sa mga nisunod nga mga tuig. Si Pope Hippolytus of Rome nag-ingon, if water is scarce, whether as a constant condition or occasion, then use whatever water is available. So pwede di ay daghang tubig, pwede pud gamay nga tubig as long as na ay limpyong tubig nga available. Si Pope Cornelius I nag-ingon siya, wrote that as Sebastian was about to die, he received baptism in the bed where he lay by pouring. So gibunyagan na to si Sebastian, pinaagig bubo na sulat niya ni sa letter to Fabius of Antioch around AD 251, cited in Eusebius Ecclesiastical History, katong gisulat ni libro ni Eusebius. Saint Cyprian, ingon niya, advised that no one should be disturbed because the sick are poured upon or sprinkled when they receive the Lord's grace. So, kaning gingon din nga receive the Lord's grace, nag-refer ni sa gitawag og bunyag. So, muna kita mga Katoliko, tungod kay alang sa mga apostoles, kita mga Katoliko sa mga apostoles, ang bautismo o bunyag nagkahulugan og paghugas. So again, kung mayingon gitawag og paghugas, pwedeng bubo, pwedeng wisik-wisik, pwede kang gitawag og pasawmon. Muna sa simbahang Katolika na ay baptismal font na gamere tubig, na pay baptismal tub na pwedeng pasawmon dito ang tao. Nga naman, kay alang sa mga Kristiyanos, alang sa unang mga Kristiyanos o mga Katoliko, ang bautismo or bunyag dili ang pagwagtang sa buling sa lawas, kung dili usa kini ka paghugas o pagbubo alang sa gitawag og saad sa Dios aron makahinlo sa inyohang gitawag og tanlag. Ug ang pamaagi nimo paghugas pinaagi sa bubo or pagbisibis. Kung natural lang gyud na natong mga Katoliko pag bubo og bisibis, normal gyud na nga ang unang maigo is ang ulo. Pero sa atong simbahang Katolika, pwede mahitabo ang bunyag by way of immersion or by way of infusion, provided nga naay gitawag og limpyong tubig. Alang sa mga dugang videos and informations, just click like, subscribe, then click the notification bell for more updates. Bisan kinsa nga naay mga pangutana, klarifikasyon, isulat lang or isend lang ang inyong mga questions diha sa comment box kay para ato ang mabasa og mapaningkamuto nato ang matagaan ug igong pagtubag subay sa gitudlo sa Iglesia Katolika, sa kasaysayan ug sa Biblia.